sa mga MC Smith. Si Papa nagubog-ubog. Ano siya? Itong gabi eh. Nga, nag-away po sila. Wala. Ay, oh. Nga, may papakaroon. Nana dito. Agbata na ako. Wala ka siya. Drive na. Mag-drive. Pagbata man ako. Pag-aral ako pagbangon. Okay. Nawala na si Papa. La, kato dyan. Ganin na la. Itong gato matag-surigaw. Karong dugat na nimuli kayo. Tapos, limdya ang balay. Siya may nag-review. Papa, diba dari ba itong bang ang anak na sa itana na karon kanina anak to dari karon bang nadali sa ibabaw kay naay man sa ibabaw nya na ba yung mga nangaligot ang dagat sa Surigao. Lagi. Ginluan di sing papasang. Oh, giluan. Kay, Nga, pagkagabi nag-away ang damang. hindi damang. Gusto na gawan damang. Ha? Mag-away din ng damang. Nag-away kay Inlo man. La, nga na dahil la. Nga tapos kay, kuha na tapos, na, katong dugay na nabutike kay, katong dugay na kayo. Kay, ang butike, nag-away. Butike. Siya may pares, butik sila tanan. Dili, sila na doon, nag-away-away ang butike. Nagong, subuskin. Nagana kay nagong sa simento kay, magkirig-kirig plato silang duha. Yun ang kita ng butik. Mag-away-away ang mga butiki. Ang butik, ito lang. La! Tansa na. La, ito yung kanina la. Balay dire na ako, balay na mo ni dire. Tapos, nangwaming madulaan dire. Bago na mong dulaan. Diin man. Among ribang sulod, among gana oh. Uy, wow! Nanak ko sa kay namay mga dulaan bago. Siya lagi nagpalit sa dulaan. Wala man ibalik nang naman dito sa kuan. Ay gihilabtan ninyo di man to inyo ha. Inog, pangkuhan nila mama. Pangkuha. Hindi yung dulaan dito sa dakong balay. Oh, dako malay. Ngunana na balay oh. Masoy lagi. Oh, pero wala kuan ka ng tindahan. Balay ra. Tapos kay. Nanguha sila mama. Oh, Katong mga dulaan ba katong katong abog-abog dere. Dito sa babaw sa nay balay. Hugok ng balay. Nanguha mi. hanggang kayo Uy! ano may nagpuyo. Oh, naisindi-sindi na kuan. Naisindi-sindi na dula, naisindi-sindi. Adulaan. Naman mga, yan naman ang kulo dari na. Diba, ito man dito ugma. Uy, sakit- Balimbyo kayo ang balay. Ba, at tumuugma la ha. Din. Dito sa mga balay. Kaya perteng limpyo. Nga, naitrapo diri katong sulod, naitrapo diri, naitrapo. Mga anak mo. Nga sila mga matera, nga mag-anak mi, magtrapo mi. Wala na bitin. Ay naapa. Naamok ko. Ang putiki na niya, ang putiki. Kali ka. Oo. Anak ko. Nanang ba to? Ay, nanang. Oh, hindi Manila. Ay, pa. Ihi na sa butiki. Ihi sa butiki. Nangi. Unsa ka itong basa. Nangi ang butiki. Yung, siya din, gana niyo. Gana, adil.
Nag-ihi. Nadil. Ganon yun. Ganon. Nadil. Nyanyang gisimot. Anak si Papa. Ayo, Dil. Ayo simut kay baho na. Mag-ihi. Nana sa butiki. Nana sa tapos kay limpyo na ka mong balay galdo. Limpyo na ka mong balay. Ang balay na mo, ang manok, huwag pagkaon. Kaya pambitdi daw na ko to. Mga, ang kuan, ang pambitdi na daw na ko tong manok. Pambitdi. Kadugay pa to. Katugon ka, Del. Kadugay pati mong birthday. Yun na si Papa, hapit na doon ako mitdi. Ang sunod to eh. Narito pa man. Tama si Papa Titayeng. Hmm. Kaya pambitdi na ko to, huwag pagkaon. Gamay, pagkaayo nga manok, ingani rin di kadak apa. Dili anak pagkadak aoy. Hapit, ay wak pa sa ning dako. Dili pa kaunon, ang gamay. Ang anak na daw. Ang gamay. Ang gamay. Paras kadil mang gamay. Pagtandog niya, paras na sa kadil. Dapat kay limpyo na kay ang balay. Very good kay Papa eh. Oh, naglimpyo para makatarbaho din sa unta ni pag-uli. Ako ganahan man ko mag-musket, gilukan man ko pero di ko magkatawa, ganahan man ko mag-musket. Musket, limpyo na. What na gisi? Mama kiti na. Na dito, pangalay. Parang gisi na, nananaw na nako. Ganahan man gid ko kay tapos kay ang iro na mo, sige pa maak. Iro na mo. Ayan mo Iro iro. ko. Ha? Nada mo iro. Oh, na dito. Ay, dili lang. Tindahan lang, iro dito. Nanganak tang iro. Lingki. Uy, Lingki. tapos, Uy, kami, wala may iro. Wala pa may iro. Sabado. Ay, katong, Sabado ba? Katong dugay na kayo kay. Para namin iro. Magdalo na mo diri. Para mig mga iro ba? Lamara to ama akong Christmas la. ora. Pajan trapo. Tahu dia ra. La, mo tagay ko la. Tagay tagbaon labi. Na, alag na baho ka gani koy bisan 5 centavos. Tagaan kag 20 gabi ingog kog di kag gasto asa man. Sige, 20 ako. Kinsa nagata-gato 20? Unsa? Sige, nagata-gato. Halin sa kuan. Uyap aw kag negosyo. Ra, Lumpia. Ako naman po to. lumpia lagi ingog kog dili pagastohon. Ito na to. Jamay ko anon. Blinky. Ano bang kariswela ganang buntag wa? Dugay na kay ko na kumata. Isang sala. Ikin sa mga sala. Ah, Ikin sang sala. lula. Hindi bukaw. Bakong ganino kahinuoron. Pukaw lagi la. Bukawan lagi ko pero alas 7 na. City. Unsa day dapat wa? Alas 4. Sayo ba? Eskwela gani dili na magpagpukaw-pukaw. Alas 4 dapat na yung student nila. Ila size mo lakaw. Ano naman kay kuan sa mong agtang? Sino ba kay lagi? Na kuanan ko day ka.
Blinky. Blinky. Ayan, lagi pagsabugan na awak ko. Subugan yung kakaayo, ha? Hilak lang na ron. Sa puton na ba na may naglugay na ba may ilog? Lala, di lang pagi la. Hilak lang na ron. La kapoy dagag apula. Kapoy, oy. Unsa may nakakapoy? Kaning labad. Sige, panhilak-hilak. Lamit di mag-inusara ka ng way bana. Ano dagan bitaw kag anak? Di pagka mo lang i-blink la. Ay, kami pa bilinggi. Sige lang manghingoto, ani. Di po di makaon ang way pinaksiyo. Puriaan niya karon way kwarta. Puyo bawa ko. La. Mabuak lang na deha. Mabuak gani kay bukong ko yun ng ulo. Basta kay mabuak. Pagod na siya. Pwede akong bakang. Sakit. La, oh, lingkod na lang. Guy, sakit ang tuhod. Maayo gani kay na iPaw de arko limin. Tambalan ako. Wa. Sa tanan, badatian mga katik-tik. Maura ni ako sa ligang pao de arko. Ginuka-nuka. Katul-katul. Ang apo sa among silingan. Naghiga-higa na. Kaniray gitambal. Unabis na uga. Maayo. Naayo na siya karon. Nagainom po ko vitamin capsule. Kani o, mauni nakatangtang sa akong mga banhod. Kani paudian ko nga capsule. Mapalit ni sa inyong sukit nga butika. Pamalit na mo, mga katiktik, pamalit mo ani kay tiktibo jud ning tambal ang ugaplas. Dili na gyud sa, sayang ta pagbalik kay wa na may kuan. Sakit.